So nato karon sa Siberia Twin Hanging Bridge. Usa man usa na adrecol sa Twin Hanging Bridge. Karang kuana, karang kulaya, gibuhat na siya dun sa mga kuana. Ang habal-habal. Angkal ni Toto. kabalo mo taga-asa ni, taga Barangay Tikal. Mo nagibuhat siya. Alright. Lukay. Fighting! Fighting! Oh my god. Hi guys, do a jump shot. Limpyo kay lang sapa bay, green kay ba? Tadabaw, kuan, brown. Nya pagtamak nimo may mong itom. Mas gwapo gyud na illusion ng nas Davao. Lolo. Kulang sa aruga oh, magamakambak pa jud. Mura to. 30 dayon no, gikan dito. Pabalik diri 35 dayon. Na 35. Nya tao diri 100 pila. Ay na lang. Oh, 100. 35. Oh. Nya 100 ka tao. 100 ka tao pila. 135. Ano 135 man? 100 plus 35. Oh. Palito na nimo. Ano di ay? 160. Ano man? Gani, kota. Sige, gamit yung mga formula na. Abacus. So nato karon sa nature park na nasa ostrich dire. Ayan na! Uy, laki ng tayo nila. Oh, sa mga wala kabalon, aday ko hidden talent. Kaya na ko maistorya mga ostrich. Nong! Musta man itong panagat dire nong? Unsay lasa ng gate nung? Lami ang kuan, noy. Noy. Lami ang bakal, noy. Sila lasas bakal. Sa liog oh. Sana oil. Mga hybrid ng manok ko, naka-undercut. Tawa mo buk. Oh. Mga rockstar banks. Oh. Sila dre patisoy, sila dre rockstar. Kani mga manok sa inyong papa. Mga mamster. 1 year pa na siya mga mamster. Ano siya ang pangalan? Cleo. Dito lagi. Basta yang ano lang sir, buol ginamasa yan. Cleo. Cleo. Ko siya rapi siyang itoy ma. Hello. Cute. Layon na. Muila jud ang layon. Mapet bitaw na nimo. Pa mo delikado sila po. Walay cage. Ako yung buha delikado. Short. Unsa man ilang kuan, uy sign. Purog binawa to bata. Dagan ang tagalin. Oh, ganahan maglang. Nice diri guys. Kuan daw siya invisible fish. So dili nimo siya makita, dili nimo siya ma-feel kay invisible fish.
Kubi. Kubi Bryant. So next, this is alligator gar. Fish, siya nga nainaw og alligator. Dungog ninyo ng kuan guys, kanang tingog sa forest ba. Diba nice kayo sa ears ba o inyong balay nga na. Relaxing kayo siya. So naman siya pasaka. So yun Adre. Guys, di daw pwede magsapa. Kaya tayo share. Why tayo share guys? Guys, nadri na eagle owl. Little is known about the behavior of its secretive species known as bubu. Mga bubu! Mga bubu! Mga bubu! Pakadulo. Mong mama pangit. Pangit. Uy, pangit. Mong mama pangit. Di man katubag lagi ganina. Say kaging pangit. Kung giduol ka, di mo ka pangit rin. Pangit. Istorya ba? Istorya para sa vlog. Istorya ba? Pangit. Guys, tarsier. Ay, kanina tarsier. So, nag-stop sa may kadali diri sa forest. Suicide Forest. Balo mo anong suicide? Kaya mag-voice buhay ang mga tao diri sa patong asdalan, di magpa-picture lang. Oh, tanawa ni sila, buwis buhay kayo. Rapod. Ebas! Asata. Nandito tayo sa Chocolate Hills, guys. Ay, pag-apil-apil, guys. Nandito siya, guys, kasi local na chocolate. O, natas Chocolate Hills. So, pasaka kami para makita sa mas gwapo nga view. Ano? Huwag sa kay... Angan kayo. Anak kayo siya, oh. Street kasi anak siya. Ay. Okay, so na nato sa top.
Guys, kay mga bundok, perfect kay siya nga pag no. Ana. Smile na. Pisting yawa.